Maayong adlaw, Ada Elaine here na sad of Make TV. Mga adas, maogyoy nakakuan aning online no kay ngano sayo nagyud kay sanan pagpindot-pindot din ha, mamili kay hagon sa imuhang mapilian. Hay, mo ni naka-apan lang gyud, pero actually dako kayog advantage ang kaning mga online nga sellers nato. It is because, diba, dili na hassle, ang naka-hassle lang is ang atong ibayad. Kay ngano, kung mag-order ta sa ilaha, makapindot ta kadiha, mostly sa ilaha, especially if it's through Lazada, COD gyud na. So muna kinahanglan gyud sad mag-andam sa gyud dinag kanang kuan sa atong panudlanan kay para naa taon tay ikabayad, di ba? So pero anyways mga adas, akong i-share ninyo kung unsa na say sulod aning kaning kuan unboxing na gyud kay ngano box naman sad ni. No, so before ko mo unbox ani intro, pasok na sad. Yes, I am back mga adas. Di ba kay unboxing naman sad. So nana sad akong partner. Ikaw grabe ginagyud kay ka ha. Grabe na kay kung promotion gihatag nimo. So dapat na gyud kay ihatag na akong lain na sad. O di ba mga adas? So mani akong partner si Nutritech, and shout out once again to LV's channel, Elvira Gonzalez. If you want more information about Nutritech, just visit Elvira Gonzalez or LV's channel mga adas. Okay, dogs? So, mo to hal, libreng ko anto siya. So, nagyud ko maingon, maako na gyud ani. So atay sa di ay, prior na ko ni siya i-open. Yeah, through Lazada. And, oh, so far. Hindi lang natin ipakita kay, you know na, for security purposes mga adas. Iba na kayo basta mga informasyones, as much as possible, do not, show that, especially karong panahon na, di ba? Okay. Murag grabe na yung kaayo ang unsay tawag ana niya. See, bubble wraps. Bubble wrap. Sensya na ba ada sa di ko bitaw maghilom. Ay kay murag kuan man kaayo maghilom-hilom ko. Murag ka ng sad, kaayo ang life ko maghilom. So mag-anad na gid mo na ako. Kaya nga no, pero gining akong baba, di yun ni maundang basta ako na ipakuanon. Okay, so muna ni the unboxing of makikaaway ko siya na ako. Tadara. Here. Kani disclosing. Yes, and ang usa sa di tinuod sa naka-advantage aning mga sigitag kanang pamili online, no? Sayo na kayo nato pagpindot-pindot online, na atay magmahimong content para sa ato ang channel mga ada. So money karon, money unboxing of something. Something sad ako unsa ko kahibaw unsa ni iyang gipang palit online. Oh. Okay. Kumot. Murag na mo'y idea kung unsa na. Kumot siya. And it's a galon na such. Aray. Napuno na kita ni Anis galon mga adas. Unsa mo sabi? Oy, grabe na to ha. Taysa. Murag na. Kuan day siya. Murag nagmesi-mesi ang ihang agi. Murag na siya gamay kuan. Siguro ni siya na tarong upuan mga adas da. One eternity later. Yes mga adas, pasensya na kaayo ha. Kinahanglan gid namo siya ikat kay ngano messy gyud kay di gid siya madag kanang hinahinayon nga ako gipaatubang sa inyo ha. It's because nagkanang pagainon pa kung sa tubig pa ni awas. Pero we cannot blame of course the seller. Maybe ang pagkuan ani nila, ang handling ani nila pag abot na sa ilahang delivery. So, ang handling ani kay tanawa makita ninyo nga murag medyo na deform ang iyahang galon. Nya, for sure ani gibutangan gid ni nila daan og kanang kuan notice, caution or unsa ba na siya din nga this side up baron or unsa ba
Pero, tanawa, di nagutaon siya maklaro. And this is, by the way, a hand sanitizer. Usa na sad kagalon nga hand sanitizer, mga adas. Nya, ako ning itimba karon taod-taod, no? And then amo ning testingan kung okay ba gid ni siya nga kuan. Kay imagine na ginalon na ang gipangkuha ni bossing kay ngano mas makasave gyud ka kung ginalon ang imuhang kuanon, imuhang paliton, and then timba-timba na lang labi na karong panahon na nga murag kinahanglan kita mag-sanitize all the time kay di ba tungod sa atong situation na nasa taan ni atong situation karon. So mo na mga adas ha. This is a hand sanitizer ordered through unsa man siya? Sorry, di na jud ko kaklaro. Sige lang, we'll flash it on the screen kaya mo ning check kung unsa tong giordera na mo ani. Okay, kinawa di na gyud siya maklaro mga adas sa sound. So blurry. Na ako'y makit-an nga wala yun, hand sanitizer. So here mga adas ha, ready na ang ako ang container para akong itimba ni siya ang atong hand sanitizer. And ang sanitize food nga Imbodo. Imbodo dito. Funnel pagayon pa. Kay tanginaw na, mag-usik-usik na sadta. And also, kanina siya, diba, by the way, this costs 300, I think 350 siguro, or 300, basta 300 something. And kani siya among gigamit, ako lang i-share ninyo, is this one. Kana, niya, purot naman siya mga adas niya, medyo murag kani kanang medyo sakit-sakit sad siya sa bulsa. It's because ang kani siya nga 500 ml nga bottle nga container is same siya presyo ani. So murag makaingon gyud mi nga 1 gallon nga tag 300 something, sulit na kumpara ani bitaw. Okay, so kubayon ta siguro ginagmay bisag kun saan mo ginagmay na hurot gyud siya. Nya murag kinahanglan naman kita mo gamit sa mo na nga go sa tani. Actually, testingan sa dinamo. Okay? So, muna, kuyugi na sad. Bitaw, akong ikuan ninyo, nga ako ni siyang itimba sa ato ang mahiwagang Imbodo. Tesa, ha? Nga. Kinahanglan siya Imbodo mga adas. Kay, ang sao na lang ni, tesa, i-shake. Siguro ni, see, naagit lagi siya buslot. Here, damaged. Mauto siyang usasan kuan nganong murag diga. Okay, so mo here mga adas tanawag ka ng ubay-ubay sad ang nawa, no? Then nabuslot siya gyud diri Klaro jud kay tanan nga na kuan siya. Kay naagi nakabutang ani nakakita ni sa karton mismo nga this side up giunsa ka ni giubok-ubok na ni sumo na. Anyway, sige na lang. Ang importante is naabot sa atoa and gibilnan patag ubay-ubay. Okay, so ako lang sigurong kuan kay murag naa diri ang buslot para di siya muto. So here, and it's a clear. Okay. So, mauna siya. Humot. Wala siya ganang lotion. Ang iyahang baho is kanang lotion nga may na ay alcohol. Wala na ba? So, dailhan gini mo nga pang, kuan gid siya, pang sanitize gid siya. Iki-duki. So, here. So, wala na lang na ako gitangtang ang label mga adas. Oy, kay mura manggihapon sila. Hand protect manggihapon ni siya. So, hand sanitizer. Okay, so here, mo na siya ganyan-ganyan. Dara siya mga adas. Clear as crystal. Mura sige siguro. Mura, kuan siguro ani is for sure daghan ang alcohol ani. Pero, I think ang alcohol aning gigamit is ethyl. Kay di man siya di siya isog. Pero kuan gini mo nga naagi alcohol. Okay, so one more. Ana. Diba? So, kanilaging kuanta.
So far, kung i-compare na ko siya sa kaning among gigamit gyud nga kuan, so far, nice sa siya sa kamot. And anyway, ang importante ani is of course, malimpyo ang ato ang kamot mga adas, diba? So far, baho-wise, ganahan ra kayo ko. And, as you can check, di man nag-dry ang akong kamot. Pakita sa yung kamot. Yung mga kamot nga mga okay. Pero so, yes mga adas, I'm gonna rate this 4.8. This is a 4.8 rating nga among ihatag kaninyo, which is highly recommended sa gihapon namo kay baho-wise, nice ra siya, dili siya isog, and dili siya makadry sa kamot. And of course, price-wise, very sulit, budget-friendly. Now, you have to understand, ang kanilang mangyong delivery, diha mangyita ko anon kay murag maon masaya ilahang way pud nga mukita pud sila. Nahog siya times 2 though, it's because of the delivery. Ingon ani gid siguro na no kung kuan mo gina the usual kamo aware na sa gyud mo ana ingon ana. Okay, so ingon ani pod nga case nato nga di kita ka basta-basta gihapon gawas do GCQ na ta, di lang gyud gihapon ta mo kumpiyansa. So mao na nga since convenient ang online, just go with it, go for online na lang gyud ta. And just to tell you lang mga adas ha, kani siya nga brand nga among gigamit. Makaingon gid mi nga perfect 5 gid ni namo. Ang amo lang yung nakuha na niya is kung inyo i-compare, this is 500 ml. Kung i-compare ninyo sa usa ka galon, di ba? So, price-wise, mas mugo gyud ta ani. Kay ngano, why 5 ni siya namo? It's because perfect ang iyang pagka-gel. No, kay when we say kanang hand sanitizer, ang ato yung usual nga makuan sa hand sanitizer is may pagka kuan man, may pagka sitawag ana humot, and then aside ana is kanang sitawag ana medyo lapot ba? Medyo lapot. Nya kani siya sa among nakita murag more on kuan ni siya, more on kanang sana very kanang affordable, then human medyo murag kanang liquid ra gyud kayo siya ba, murag daghan jud sa sila gibutang ani siguro nga alcohol. Okay, anyway, ang atong purpose pod is for hygienic kanang purposes man, nga malimpyo ta, masanitize ta. So ari na lang sa ta sa pagkakaron, di ba? So pagainon pa nga think ko ano lang gyud ta ani kanang sitawag ana, kung asa ta mas makaminos adto sa ta, labi na gyud sa panahon karon. Anyway, baho wise kay anyway, kami sad dili man sad gyud mi ana into kanang mga isog kay nga baho nga murag kanang kuan na gyud. As long as malimpyo ta, makuan ta, safe ta, then kana let's go for this one. Yeah, we highly recommend. So if you like this video, again, we highly recommend, and don't worry cause among flash lang sa screen ang name ani kay we need to check it again kay tanawa di na gyud siya maklaro. If you like this video and if you want to try this one as well, please do so. You can order it through Lazada. Kay Lazada ni namo gi-order, and then the details will be on the video description. Please don't forget to hit thumbs up, place your comments, and then you can also share these videos to your friends. And yes, of course, ang mga members, I'd like to make a shout out to our ADA members. We have Sir Tata Boy Chavez, our better ADA member, and we also have Good Adas Nato, Fat Boy TV, Jay's Kitchenette, and Miss Ems Velarde. So, mga adas ha, shout out to you. Please do not forget to subscribe to their channels as well. Please do visit kay daghan sad kay ni silang mga videos nga mga kuan kayo, mga wayok sad kaayo nga mag-enjoy sad mo. Okay? So, Tata Boy Chavez, Fat Boy TV, Jay's Kitchenette, and Miss Ems Velarde. Check that out. The details will also be on the video description, mga adas. So, mauna ha.
tabian juga ko, no? Nakutasan na ko. Anyway, yes. Anyway, mga adas, thank you. See, di ko mapula nung ingon ninyo. Thank you so much for always supporting and watching our channels, especially Make TV. Now, kung kinsa tong ganahan din hag mga Bisaya nga mga original compositions, please do visit, of course, www.youtube.com/maketv. Katong wala pa nakasubscribe, i-hit na dayon ang kanang red button din ha nga nag-ingon subscribe, and of course the bell para cling yun dayon aron updated mo sa among mga videos. And usa pa, click also kanang tapad sa subscribe button if you want to be part of the Adas family or the Make team. Just click on that button. Naatay 4 categories atong membership. We have the Good Adas, Better Adas, Best Adas, and Amazing Adas. Now, one of the perks nga amo ang ihatag, especially kaning amo ang gihatag ninyo nga membership, na ay ang one of the perks ana is ang SEO nga basic SEO nga training nga ihatag or i-share namo sa inyo ha. Okay, dokis? And again, this is Ada Elaine, and you are always watching, still of course watching, Make TV. Don't forget also Make It Yummy and Make Covers. Thank you so much. Ababu, bye-bye, mama. Mwah. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far.